sa sentro sa Don Carlos. Oh, nagsuroy-suroy mi kay mangita mi. Oh, lami. Chikoy. Kita mi lami. Nabi dire mentras nagpaabot mi nga. Nag-abli pa ang butika. Oh, masa sa abli. Oh, abli na sila. Sila. First prize, Badya Motor. Second prize, refrigerator. Third prize, Android cellphone. 20 winner. Consultation prize. Consultation. Consolation prize di ay. Dayon, raffle draw on September 18. Ay, September pa di ay. September. Pawagin ako kung kadaw ko nga. Magtunga di ka ni. Eh, Nyag motor akong tungaon. oh, tagaan ako nimo. Tagaan ako. Kuan 1,000. Ano na lang, pinilapan. Sambahan ba? Gani. Badya motor, refrigerator, Android cellphone. Basin di ay palaran. Palaran nga maka daog sa rapol, daghan kay tukungan, dagkanginting, imuha, murag tulog dito ka imuha. Yung mapulitin mo sa patan, sa tigin mo sa tiras rapol ba? Ihayag makadaog mi sa rapol ni, nga makakuan din mi, makamotor mi. Nya napag yung refrigerator, nya napag yung cellphone nga Android. Sa cellphone lang ako ang ipangarap. Oh, nasa Gisen Pharmacy. Alagang yun ni Love. Hindi, video na. Video rami. Di may manakay. Nami sa munisipyo. Sa likod. Nami sa atubangan sa munisipyo. Atubangan mi sa munisipyo. Napod mi atubangan sa Simbulan. Simbulan. Hospital Santo Niño. Simbulan Santo Niño Hospital. Nice kilang view. Nice kayong view din nakita oh. Dagpo ng mga building. Kauban namin sa akong kaluha daw. Oh, tanawan nyo kaluha man. Bukan kayo mga papunan. Ha? Bye, thank you for watching. Daghan kaya mo sakyanan ng agi. Nagbaklay lang mi kay nagdali man mi. Nagbaklay. Daghan kaya mo sakyanan ng agi oh. Pero nagbaklay lang gid mi kay nagdali man mi. Mo ni lugar sa Don Carlos. Bye. Bukidnon. Thank you Don for Carlos Bukidnon. Unsa man to dito nga kuan oh. For watching ka man. Don Carlos Don Carlos. Hospital. Hospital naman to sa kuanon to kang Portage. Sinclair man dito sa kuanan. Bye bye. Thank you for watching.